Nagsangka ang usa ka miyembro sa Moro National Liberation Front o MNLF batok sa usa ka miyembro sa Moro Islamic Liberation Front o MILF didto sa barangay Parangbasak, lungsod sa Tipo-Tipo, dinhi sa probinsya sa Basilan kagahapon sa buntag. Ang away tali sa miyembro sa MNLF o MILF misangpot sa kahadlok sa mga residente tungod kay naglabanay na ang ilang mga grupo. Ang panag-away sa duha misangpot sa kamatayon ni Shen Dukol, 21 anyos ug usa ka miyembro sa MNLF. Nasuta sa kasundaluhan ug kapulisan nga ang nipusil patay kang Dukol, usa ka miyembro sa MILF nga wala pa mailhi hangtod karong panahona. Ang duha ka nag-away mga miyembro sa MNLF ubos ni Rajan Abdurrahman ug sa MILF nga miyembro sa Usog Ugo. Apan sumala ni Haji Samad Atain Ahadin, ang miyembro sa Moro Islamic Liberation Front Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o MILF-CCCH sa Basilan. Ang kaso sa duha walay kalambigitan sa tibuok organisasyon. Tungod sa insidente sa Bakod Tipo-Tipo, daling gisuspenso ang klase sa duha ka eskwelahan sa Parangbasak ug gipapauli gilayon ang mga estudyante. Matud ni Samad, ang kagubot nag-ugat ni adtong Agosto 28, 2022 sa dihang gikumpiska sa mga miyembro sa MILF ang illegal nga droga ug armas gikan sa kamot ni Ray Disala nga usa ka miyembro sa MNLF. Ang mga nakumpiskang droga ug armas gitunol gilayon sa miyembro sa MILF sa Tipo-Tipo Municipal Police Station. Matud ni Samad, walay laing motibo ang MILF sa dihang ilang gikumpiska ang illegal nga droga ug armas tungod kay nagsuporta lang kini sa programa sa gobyerno batok sa illegal nga droga nga nakasulod sa ilang area of responsibility. Human madawat sa militar ang taho mahitungod sa panghitabo, dayon kini nagpadala og usa ka platoon nga gipangunahan ni First Lieutenant Torres gikan sa 8th Infantry Battalion aron sa paghupay sa nagpadayong panagbangi tali sa duha ka grupo. Miadto usab sa lugar ang mga personahe sa Lamitan City Police Station nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpines aron ipaniguro nga luwas ang mga sibilyan. Mipatunga ang barangay kapitan sa Parangbasak ug nakig-alayon kini sa mga lideres sa MNLF ug MILF alang sa malinawon nga panagsabot aron mahunong na ang engkwentro ug mag-istorya na lang ang duha ka grupo ug aron dili na madamay ang mga sibilyan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.